unsaon man pagpapriso sa land scammer. Ang uban ninyo naglungot-lungot kay giigo mo aning mga scammer nga nagpatuong mamaligya og yuta. Unsa inyo hang buhaton? Mahimo ninyong igon ang scammer sa kasong estafa under Article 315 sa Revised Penal Code. Unsa man ni? Musod ang kasong estafa tungod kay dunay fraud. Giigo na mo sa scammer. Dunay pagpanlimbong. Nakapangwarta na ang scammer diha ninyo og pinaagis iyang gihimo nga mudos. Nakahatag kinig danyos sa inyong kinabuhi. Pwede ninyo nga pasakaan og kasong estafa, criminal case kini, og dipinde sa amount nga nakuha. Ang priso, labing minus 6 ka buwan ngadtos 12 ka tuig nga pagkabilanggo.